Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Sa Lex Fino Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pang imong nino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Arthur, ginaingon, bisag unsa kabuutan sa bana, mangita gyuglain ang asawa. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Joyce! Ronaldo! Hello, Moy! Rona. Mara na jud kang babaeng tan-awon yan. Uy, last year, yung nainin ako, no? Dito ko nagpag-girlalush sa laing nasod. Wow! Dikit ka mailan nga bayot ka, Ronaldo. Ay, Rona na di ay. May tato naman lagi ka. Doy, kailangan kang magpatato. Ako'y bahala ni mo. Dagong di ka sa tattoo artist na ako. Love, Arthur, paminawas ako, uy. Busy sa kaya na siya siyang cellphone, uy. Nga no, lagi sa misa. Mayong pagbuminaw Ang ka sa nga, Lex magpatato Fino ko. Vlog. Ha? Tato? Uy, wa pagani ko patato nga, lalaki ko, ikaw mo. Love, minimal raman ko. Kanang gagmay na ko. Ay na lang lagi, love. Ganaan man ko magpatato, love. Sige na, Arthur ba? Sugot na lang ko, Love? Pwede lang sa chart, ma'am. Ang sa igunahan mong ipatira na to. Kanang gagmay lang ako, Prime. Ako si Prime, ma'am. Ako po si Joyce Prime. Nakapili ka na, Joyce? Kini siya? Okay. Sige, lingkod lang. Lingkod tarong, ma'am. Arthur, love. Awa akong tato. Nice, love. Gamay rapot. Minimal man, love. O, di ba? Nice, ra? Uy, nakuyawan ba ko ini kay wa ko manangin sa kumpana nga magpatato ko balik. Ako rin bahala. Nga siya makakita. Unsa? Kamaugit ka, Prime, ta? Naatuod ni mo gitirahan sa suoton nga bahin sa akong lawas. Ako na guni. Tingnan ako kung sakit, ha? Tinuod ba? Nga magpangita na kuno ta sa kaglok sa dagom sa tato? Tinuod kay... Kung dilip na tinuod, no? Dili magbalik-balik ang kung mga customers nga magpatira na ako balik. Ikaw, ina lang kung magpatato ka dako-dako, ha? Ako gabi bahala ni mo, Joyce. O kung masugot ka, dini ay dini napita ti katirahan. Ayan, ha? Imo mo ko naghihikap ang agtang sa ako. Mas ganahan ko. Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Vlog. Magdubot eh. Gabihan ni mo, Nagpatato naman sa lagi ka, Joyce. Sorry, love. Saan? Di ka nahan naman pat ko. Wapag ka nananghid na ako.
Sure man ko nga di ka musugot, be. Ay, ano yung usbi ha, love? Kung magpatato gani kagbalik mo, makigbuwag na ko nimo, Joyce. Oh, Arthur! Unsong nang sawa ni mo? Patato mo lagi na. Kita day ka pa? Kita kayo, katong naliligo, tapos dagat, nagtupi siya. Laina, hugawa ng babaeng magpatato eh. Nakasaway ba sa papa nimo, Joyce? Unsa? Bati ko nung babae nga dunay tato. This is love, uy. Art ramang good ng tattoo, good. Ingnan bitaw ka nga sakto na tong usa ka tato nimo. Nagkaanam hinuog kadaghan na eh. Basta, magpatato pa gani ka. Magbuwag na kita, Joyce. Prime. Joyce, di na sa lagi ka. Magpatato na sad ko. Unya, nagpaibaw na kasi mo ba na, ha? Masig masukusan ni mo. Ingon na ba si Runa nga, makigbuwag ni mo ang imong bana kung... Bahala siyang masuko siya, basta human na lang. Sure ka? Okay, patira ko. Last na ni. Last na gyud ka ni? O, lagi. Sige na, Prime. Okay, dali. Paimutang na. Kasiksi ni mo gisuloboy. Ituyo na ako ni. Aron sa'yo na para ni mo ang pagtira. Kaya sa mga kang dapita magpatira. Dili, Huh? oh. Uy, yun na. Si Arthur man akong dito Mayong sugat. pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Art! Ah, ako, Oy, Art! kinsa ka? Rona! Ha? Kinsang Runa ba? Ronaldo, good. Oh. Oh, good. Ronaldo? Ikaw ni? Ako gani, but Rona na ko karon. Sorry kayo. Ako magdadahin ni mo na. Unsaon nga, gwapa naman kayo ka, eh. Babae nagkikintanaw, no? Thank you. O yun nga, sa makapaingon. Akuan, ngita kong Joyce. Katultol ka asa si ating patatuan? Hello, ikatultol ka ayo eh. Tultuli ko ba kung asa na, Runa? Sakit? Gunta lang. Habi ka ni Mongan. Ayaw ka bala ka, Prime. Kaya na ako. Pero may mo bang ma-relax ako period? Okay. Sige. Nga ni smile magkadiha, Prime. Lindutan mo tanaw nga nagbilangkad sa lingkuranan while nagpatato ka. May mong mangutana? Oh, sure. May mo kayo. Uy, sa man, ha? Kani, ngano din ni man kang dapita magpatira? Ay. Wait. Oh. Mo naman ang gisod ang imong fingers sa akong kuan, Prime. Prime. Matarong ka ni mo tirang. May nagtatukan ako. Di mo mo po kong kito dyan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Kung saan niya ako nakita? Wa ko magdahom nga motoy ako nakita sa akong asawa nga si Joyce nga gisabak siya sa tattoo artist og nagbawsa na sila sa pagsyapol. Nirason pa sila nga nagtakdo-takdo lang kuno silang duha. Asa ka takdo-takdo, nagtorja gid sila.
Mga ito mga kasama, ang kaagin ni Arthur, dinhining tulumanon. What's the style? Nagpatakdo-takdo style. Kinamang sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.